Mayong hapon mga binati og minahal kong matalumnon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, ko anderon November 24, 2021. Hapit na ang Pasko. Kinahanglan na to ang panahiusa o pagpinasayloy. Bisa na iuwas guys, dapat mukuan sa ato ang kuan nga Pasko, dapat mag-inamiguhay kay Pasko man karon. Ako nagauhag sa taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Unsa may rason nga ato malang suportahan aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom, aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa kakayuhan sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom, Leyte, Philippines. Okay guys, sa kato pong mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga maghimo